Amin, manindog ta, pangabihan sa Marcos 13, 3. Isuti ang angay niyong isuti, kaya ang mga pulong nga niyong isuti, dili man inyo, kung dili iya sa Espiritu Santo. Itong yan sa mga tao ang ilang kagalingon nga mga igsoon aron patsyon ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan o gipamatay sila sa ipapatay sila sa mga tinuod na siya nga moabot ang panahon motuo man taog sa dili. Nga nganong niingon man ang Dios magbantay aron dili kita malimbungan tungod kay adunay manaka ug kabalayan nga magsulti nga ang ngalan nga Jesus Kristo. Kanang nga kamatura nag-ingon siya sa Hebrews nga kupta na to galig-on ang mga kamaturan. Kay moabot ang panahon nga adunay magpanaka sa mga kabalayan nga usbon nila ang imuha ganing kamaturan nga nabatunan. Igsuon niingon ang Dios bantay na siya nga dili na siya ba? Hallelujah. Niingon siya bantay siya. Pagbantay ka mo nga walay malimbungan kanini. So, hallelujah. Kinahanglan dili ta malimbungan sa iyo. Kaya atong puntarya sa tungkol pangalagay sa langit. No? Ang langit, ugniingon siya. Ug ayaw kay daghan mo anhi nga magdala sa kungaran og mag-ingon ako ang Mesiyas ug daghan ang malimbungan. So daghan gayud ang malimbungan. Ngano man tungod sa kakulang sa kaalam ug kung nakangyod nga kabalo tago ulan na Hallelujah. Sige, Brian ta harag on kaya nako ang camera ba allergic ko camera. Hallelujah. So, dili lang sa mata ko sa nato wala ta na kada ganing wala ta na nakabalota sa tanan niya panghitabo sa kalibutan. Gubat diri, gubat dito, kamatay diri, kamatay dito. Dili pa na siya mo ikatapusan igsoon. Kada ganing pagsangyaw, kaning pag-al sa batok ni Kristo, usari siya ka-sign sa end times. Kaning kagubot nasod batok nasod, usa pud siya ka-sign sa katapusan ng mga adlaw. So nagpasabot ba nga mao nagdanay katapusan? Dili pa na siya may katapusan. Hinuon mao na siya sinugdanan sa sa katumanan sa gingon sa Dios. Niingon siya. Ayaw kamo kahadlok inig kadungog ninyo og mga balita mahitungod sa mga gubat sa duol ug sa layong mga dapit. So ngano dili mata mahadlok tungod kay nakabalo ka kung kinsa ang imong gibarugan. Nakabalo ka kung unsa ang imong pundasyon no? Si Jesus Christ mao imong pundasyon, siya ang kamatuoran ug ang kinabuhi. So, kung nakabalo ka nga si Kristo ang imong pundasyon, bisan unsa man ang dangatan sa kalibutan, linog man kagutom mo, unsa man nga klase nga mga matang sa mga sakit, dili ka nga tungod kay ang Dios ang imong kauban. Okay, patayin ta. Tingon siya, apan dili pa kinimaw ang katapusan, makigubat ang usa ka nasod, batok sa laing nasod, ang usa ka gingharian, batok sa laing gingharian. Mulinog og maglinog og sa nagkalaing-laing dapit ug may kagutom usab apan kining mga butanga sinugdan pa lamang sa unang sinugdanan pa lamang. So sa karon nga panahon wala na siya nalilom sa matag-usa nato. Amen. Kining mga butanga nga niabot is kung maabot matugutan man siguro kung mamatay ta karon no, kung tugutan sa Dios nya wala pa nakapangandam kumusta ang atong kinabuhi. So, kung dahil ka pa ka-istorya, kung maabot na nga mga panahon nga nagipabalo na ka sa Dios nga sa mga sign nga mahitabo gayud ni di na ka pwede Lord wala man ko kabalo. Manuman. So tibuok kalibutan kung nakabalo lang yung ka sa social media, sa radyo, sa mga panan nga mga dapit murag nahurot-hurot na og sangyaw sa pulong sa Dios. So, sa mga gipakita karon sa mga panghitabo karon wala na tanalilom ni anak. Bisan may mga bata nakabalo na unsay gutok, unsay gubat, unsay linog. No? Narna sa to akong mangandam taw dili. Dili pa man siya ang katapusan pero sinugdanan pa ni siya. So meaning sinugdanan adunay katapusan. Okay, palainta. Hallelujah. Atong pagablihan sa Lucas 21:23, niingon siya diri,
Hallelujah. Niingon siya, niadto niyang mga adlaw pagkalaot kayo sa mga mabdos ug sa mga inahan nga may mga masuso. Muabot ang makalilisa nga kalisdanan niya na yuta og mahiagom nining maong katawad ang kasuko sa Dios. So unsa na itong linog, kagutom, kamatay or nasod batok nasod, mauna siya ang kasuko sa Dios. Kasuko sa Dios. So ngano ningon man nga alaot ang mga adunay masuso kay ana nga mga panahon na adunay kagutom nga moabot. Hallelujah. So ningon siya, unang mga sakit sama sa unang mga kasakit sa pagpanganak. So kana nga mga panahon inigabot na unya ana igsuon, walay makapanganak niya ana. Kung wala lang ko nakuan sa teksto nga ningon bisan pinakaisog ana nga tawo muhilak sa Dios. Nga naman wala gayoy makabangbang pag ang Dios na ang mapungot. Okay, niyon siya. Busa pagbantay kamo kay panakpon kamo sa mga tawo daton ngadto sa hukmanan. Pamunalan kamo sulod sa mga sinagoga ug moatubang kamo sa mga pangulo ug sa mga hari tungod kanako aron pagsulti kanila sa maayong balita. Hallelujah. Busa pagbantay kamo kay panakpon kamo sa mga tawo ug daton ngadto sa hukmanan. Amen. Gidakop ba ka tungod kay makasala ka? Wala ka gidakop. Gidakop ka tungod kay nagsangyaw ka sa pulong sa Dios. Wala ra naglagi igsoon. Gidakop ka mosagot ka og sa madili moabot ang panahon nga kung magbitbit ka ning Biblia usa nang siya ka violation. Tungod kay gibawal na siya igsoon. Tungod kay usa na siya ka sinyalis nga sa pagbalik sa Dios. Kabantay nga niya na kumuni pag-al sa batok sa Dios. Tugison na ang mga Kristiyano. Tugison dadon sa hukmanan pero niingon ang Dios ayaw kamo kahadlok mga tubang niya. Ngano man tungod kay naa siya saad nga mao ang balang espiritu nga magtudlo sa matag usa nato. Hallelujah. Niingon siya. Hallelujah. Pamunalan kamo sulod sa sinagoga ug matubang kamo sa mga pangulo ug mga hari tungod kanako aron sa pagsulti kanila sa maayong balita. Kinahanglan iwali una ang maayong balita ngadto sa tanang katawhan. Hallelujah. Og sa panahon nga dakpon kamo dadon kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabala ka kung unsay angay ninyong isulti niya nang higayon na. Isulti ang angay ninyong isulti kay ang mga pulong ninyong isulti dili man iya. Ay dili man inyo kun dili iya man sa espiritu. So dili ta angay mahadlok. Pero unsa ka sigurado nga sundon ta diri og pamunalan bitang sukol. No, si Pastor Alex na. So ikaw na pastor mo dugang unya. So, niingon sa dili panakpon bunalan tungod kay kana nga mga panahon igsuon dili na wala na tay demokrasya na nga panahon. Kay gitawag na siya ilahan na ang panahon kita nga mga Kristohanon ila na tang lutoson patgon. Ug mo na gitawag nag grabe na nga mga paglutosay. So ang niingon sa dili sa katapusan ang mulahut ay kadtong mulahut ay handog sa katapusan mao gyud malubas. So, igsuon unsaon nimo nga makalamutay ka, kupot sa Dios kay naa diha ang kasiguruhan. Amen. No? Kay bisan taong isog sa panahon unya niya nang pagtaknaa, muhilak tungod kay wala siya kay muan kung wala kang Dios. Pastor, ikaw ang dugang. Yata na pa ng dugang. Aray, ito pa.